Karong Lunes na gyud bubukas ang klase sa mga pampublikong tunghaan lukop nasod. Dinhi sa Sugbo, padayon ang preparasyon sa nagkadaiyang mga tunghaan. Sa usa ka tunghaan sa Mandawi City nga usa sa labing daghang estudyante nangunay sa pagpangandam ang mga ginikanan. Gawa sa pagpanglimpyo o gubang preparasyon sa tunghaan, hisgutan na sa tigom ang plano sa tibuok school year. Nani ang report ni Nico Sereno. Tulo ka adlaw sa di pa ang school opening, subsub gihapon ang pagpangandam sa Paknaan Elementary School. Usa kini sa labing daghan og populasyon nga eskwelahan sa syudad sa Mandawi. Mga ginikanan nga opisyales sa Parents Teachers Association ang nangunay sa pagpanglimpyo. Labi na sa pagpamintal. Amo gitang gibudget ani nga mahuman ni siya until Sunday kay para gid ready. So kanina lang dinhi ang kanini ang sa wall na mo maya mo ang itirahan na lang og ivory. Amo ni gidali nga kuan para gibudgetan gid namo nga mahuman jud namo ba nga ready na gid mi. Gigamit sa PTA ang pondo nga ilang natigom sa nagkalain-laing fundraising activities aron magamit sa pagpanindot sa tunghaan. Mga atop sir di so ari nagkuha gid mi kanang kuan gid. Ang i-focus mo room ra pud kasagaran no. Kasagaran magbrigada ari gid sa ilahang room. Diri sa lobby, diri sa So ari na sa PTA na. Mo ni amo ang kuan room PTA na gyud. Pabilin pasab nga gitrabaho ang restoration sa Gabaldon Building sa Eskwelahan nga gilaumang mahuman sa sayong bahin niining school year. Sa miaging school year, mukapin sa 4,000 ang populasyon sa Eskwelahan nga mihimo og double shifting aron ma-accommodate ang tanang tinun-an. Samtang giandam na sab karon ang gym sa Paknaan High School alang sa school opening. Apan una niini, may meeting nga himuon sa Parents Teachers Association aron hisgutan ang mga plano sa umaabot school year. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang, Bisdak.